The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. Sa dili pa kita magapadayon, sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos niining adlaw, gikinahanglan ang atong andam sa itong kaugalingon, kung ikaw sa kamagtutuon ni Ginoong Jesucristo, gimanduan ka nga ikaw limpyuhan nimo imong kaugalingon pinagi sa pagsugid sa tanan nimong mga salang nabuhat nining adlaw, because that is the process nga kita may balik sa atong pagkikambitay sa Dios, fellowship with God. Sa diha nga kita makasala, nahimulag na sab kita ang atong pakigabitay. Ang atong kaluwasan, dili may mulag, dili na namatangtang. Ang matangtang mao kadang atong pakigabitay sa Diyos, fellowship with God. Why? Ang sala mo'y babag, busa. Ang Diyos nagamando di sa 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So, kung manimbuhata ka na, malimpiyuhan na sa bikaw, o may balikas pakikambitay sa Diyos, o magkabadayon ka sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Alang ka nimo dili magtotoo, imong buhaton, dili ang pagkumpisal, kundi ang imong paggamit sa imong free will, kaugalingong kaubuton, sa paghimo og desisyon, the most important decision in your life, ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong manluluwas og Dios. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Umanibuhata ka na, ikaw maluwas pinagi sa gihimo ni Ginoong Jesucristo dito sa cross, and imo katong tuhuan katong iyang gibuhat dito sa pagbayad sa atong mga sala. Walay laing manluluwas, gawas lamang kang Ginoong Jesucristo. Acts 4:12 ang sa gisulti, "Neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved." Usa sa hilom mag-andam ta sa itong kaugalingon. Let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo na tanan sa imong pagdala kanamo na usab ning dapita
aron kami makapadayon sa among tuon sa imong malahang pulong, which is the process of spiritual momentum, O Lord, as continue our Christian life, ining ikaduhang bahin sa plano sa Dios, believer in time kami. Musa, nagapasalamat kami kanimo, Dios, nga kami makapadayon sa pagtubo, pinagis pagtuon sa imong pulong. O kami nagampo nga imo kaming lamdagan sa Espiritu Santo, nga mo lamang ang bugtong magtutudlos kamaturan. Salamat ninyo among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ning tanan sa ngalan ni Jesu-Kristo. Amen. Og sa di pagyud ta magsugod, let me remind you again as fellow believers, alang kanato kini mga magtutuo. We have steps to make or to follow. So our Bible study becomes worthwhile. Magmapuslanon, malampuson. Okay? Mabungahon. So, ang una nini, pagbaton kanunay sa pagkamapaubsanon. Put yourself under God's authority. Ang iyang pulong, mao iyang authority nga atong sunod o atong gitunan. So have humility, have an open mind, bukas nga pangunahuna. Concentrate ngadto sa mensahe, not necessarily on the messenger, because the issue is the message, not on the messenger. So, unya ibilin na katong mga una-unang mga tawhanon, mga sulirani mo sa imong kinabuhi, o guban pa mga pagsuway ba, ibilin nga tos gawas, kay kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulo sa Dios. So kung kita magasunod ni ining maong mga lakang atong pagasundon, ang Dios Espiritu Santo nga mao lamang bugtong magtutudo sa kamaturan will take control of our mind. Okay? Therefore, karon magsugod na usab kita sa pag-concentrate. O by the way, niya pa magkita sa atong uluhan, sa atong dugukan, sa atong hilisgutan o tunanan, giuluhan na to kiniyong the cross before the crown. Ang krus sa dili pa ang purong-purong. Now, okay, atong timan-an, excuse me, nga kitang mga magtutuo, nahidugtong naman kita, nahiusa kang Ginoong Jesu-Kristo. Therefore, managitawag kita mga Christians. We are called to study God's Word, kay kada igong pagsunod niya ng mando sa Diyos, 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Di ba ta makatubo kung watay kay balo sa kamatuoran, kay balo bahin kang Ginoong Jesu-Kristo. You see? Grow in grace and in the knowledge sa grasya o sa kay balo ni Ginoong Jesu-Kristo. Mao ni atong ibuhat adlaw-adlaw. Agi kini og sunod sa mando sa Dios. This is the only way. Protocol kini sa Dios. Pamaagi kini sa Dios o iyang kabuoton kini nga kita maka sibog dito na dili mo atras sa atong kinabuhing Kristohan. Ang Dios buot nga kita magsigit atras. Say maglibog tanining atras o gabanti. Ang Diyos buot niya nga kitang mga anak niya, mga Kristohanon, mag-aabanti kanunay sa nung kinabuhing espirituhanon. Spiritual life. In fact, ang spiritual life sa ito namang gitunan is a unique life. Sophisticated, unique, unsa pa, kanang
dili kasagaran kini nga itong espirituhanong panginabuhi. In fact, gitawag ka na sa Hebrewanon nga Eusebia. Eusebia means unsa godliness. Buot sa Dios nga kita mahimong godly kung ato bang ubaron na sa kanang kasahon na to gubad nga godly meaning nga magsigi kita kanang sunod sa kabubuton sa Dios agi ka na og unsa tuman. You see, we have to follow His will. Otherwise, ang atong kinabuhi, espirituhanon, wa matunong sa iyang plano. You see, God's plan is the best and the highest. Itong timan-an na wa'y makalupig, kinalambuan, kinatasan, wa gyoy makatupong sa plano sa Dios. Mao ni nga atong itunan ang pulong sa Dios diin anha na tumapupo bahin sa iyang plano, bahin sa iyang mga tuyo, bahin sa iyang mga kabubuton. You see, mga nga huwag makalupig sa pulong sa Dios kay kini mao man ni atong gamiton sa atong pagkinabuhing Kristiyano. Otherwise, we will not function as we should be. Ingon nga mga Kristiyano kung wa kita pagtubo diya sa pulong sa Dios. You see? O na nga, persistent, consistent, kanang malahutayon. Mao na itong hubad sa Bisaya nga malahutayon, masigihon, makugihon, way undang kini nga itong pagtuon sa pulong sa Dios. Mao na nga, atong ipangtunan karon ang mga pulong sa Dios nga diin atong gamit ang pipila ka mga unsa mga inontag nomenclature o mga terminologies aron nga masayon ra nato sabton. Like for instance, kaning protocol plan of God. See? Sa pa, operational divine danosphere. Sa pa, the rebound technique. All of this, naghan kayo. The Christian way of life. Now, okay, kitang mga magtotoo are supposed to live by faith, not by sight. Inomdom ka ba? Besides, we are mandated to live in the light of eternity. To live our life as if karong adlaw mo ni katapusan tong adlaw ni ining kalibutan na. See? If we consider those things, then there is a change in our attitude in life. We should now be standing strongly diya sa doktrina nga gituwag nato personal sense of destiny. So, ang pasabot ni personal sense of destiny na nakay unsa kanang lig-on timos nga kasiguruhan sa imong dadangatan. Personal sense of destiny. So, mo na nga, utana ko niyo karon as a fellow believer, do you now have the personal sense of destiny yourself? Kaya diyan sa Colosas Kapitulo 3, versikulo 13, nagaingon kini bearing with one another means giving tolerance and applying impersonal love. Now, tolerance, ano sa maning tolerance? Kana bang pagtugot ni mo ba? Tolerate, okay? Sa maglisod to Visayan ini mga in English nga pulong, tolerance is only related to believers. Excuse me. Tolerance is applicable only to believers, okay? For believers, anang kanato mga magtutuo,
it is impersonal, I mean. It is impersonal love. Dili tolerance. Okay? So, pulihan na nato ng pulo nga tolerance ngadto sa impersonal love. Kay part of impersonal love is tolerance man. Kanibing tolerance, bahin lang kana ining impersonal love. Kasi po pasabot kasi impersonal love. Well, as a review na po, kining impersonal love, lahi sa personal love. Ang paggamit nato sa personal love, alang lamang sa Dios. Ang atong gugmang gigamit alang sa Dios, giningan nila personal love. Ang atong gugma nga sa atong isig katao, di na personal, it's impersonal. Kaya ang buot pasabot yun sa pulo nga impersonal. Mo ni pasabot, ha? Okay? Paminaw. Wa ka magtinir, wa ka maghambin o mga kaligot-got, kanang kalagot, kanang inunta pagdumot sa imong isikatao. Wa kay daw taw na una. Wa kay sala nga personal sa imong nauna. Mo na yan lang impersonal love. So mora na ato ma-apply sa atong isikatao. Di na to na ma-apply nga to sa Dios. Ang atong gugmang gigamit alang sa Dios, unsay tawag? Personal. Now, of course, kung bahay na gani sa atong adlaw-adlaw nga atong kanang relasyon sa atong pamilya, then gamiton po ng personal love ngadto sa atong asawa, o ikaw ba na imong asawa, imong bana, imong mga anak, personal na. Okay? I hope na sabtan mo na. Okay. So therefore, tolerance is only related to believers. Tolerance is applicable only to believers. Alang, oh by the way, na ay atong gamayng koreksyon din eh. Okay? Ato ning himuan ni o kanang koreksyon. Akong balikon kining punto. Tolerance is only related to believers. Alang lang natong mga magtotoo. Tolerance is applicable only to believers. Ang makagamit ng ini, kita lang mga magtotoo. Kung alang sa mga di magtotoo, for unbelievers, it is impersonal love. Dili na tolerance ang atong gamiton. Impersonal love. Pasabot sa impersonal love. Di palang lugay akong at din eh. Impersonal love means wa kay gitinir nga mga daw tanghuna batok sa imong isikatao. Wa kay kaligot-got, wa kay pagdumot, wa kay kasuko. Okay? Wa kay sala nga salas no nauna. Kay doon na may tulo ka major kinds of sins. Mental attitude sins, salas no nauna. Kanang sins of the tongue, sala sa dila. Kung ikatulo, ano sa ikatulo? Overt sins. Kana ba mga sala nga itong mabuhat, makitas gawas? Mga overt sins. So, okay. So, alang sa mga di magtotoo, it is impersonal love, not tolerance. Kaya part of impersonal love is tolerance. So, inumdumi nga na ay mga maluya nga mga magtotoo, there are weak believers, just as there are strong believers. Kasabot ka? Duha ka klaseng mga believers. Kanang weak believers and strong believers. Now, we should not condemn, dili good angay na atong
hukman, judge to, we should not judge the weak believers. We should guide them instead. Ato silang giyahan, abayan, lead them to plug in doctrine. Mao na atong role. Dili ka atong diskurahion. We should not have arrogance, inconsideration on the weak believers. Dili. We should have understanding, consideration, and tolerance on the weak believers. Kaya abinin mo, ang mga legalista tuod, ang mga magtutuo, intolerant ni sila. Intolerant ni sila. So, ang versikulo 13, nag-iingon diha, bearing with one another, ang pasabot nila, being tolerant. Okay? Alright. Now, sa laing bahin, kita mga magtutuo, gimanduan, ato naman yung kanunay, yun balik-balik, gimanduan kita sa Diyos, nga atong tunan ang iyang pulong, o ang iyang mga saad, for our moment by moment use in our spiritual life. Moment by moment. Matagutlo. Excuse me. So, muna, unsa may mo magamit kung makaundang ka, kanang palta ka sa pagtambong sa atong Bible study through the YouTube, o sa bisag unsang mga pundok diha nga nagatuon sa pulong sa Diyos sa accurate way. Ayaw gini kalimti. Nga kanang inyong gitunan diha, it should be accurate, based on the Word of God, on the truth. Dili kay nagsagulan na diha. Ngayon gipagtunan diha magsaksak sinagol. Di na, wala na matunog. Dili makatudlo ang Espiritu Santo nimo niya. So, ang umalikon nga kita mga Kristuhano, gimanduan sa pagtuon sa pulong sa Diyos o sa iyang mga saad, alang sa ato matagutlo nga paggamit sa atong spirituhanong kinabuhi. We, being chosen of God, mga pinili, holy and beloved, ought to put on a heart of compassion. Ikinahanglan nga atong isulob na ang kasing-kasing sa atong pagkamasinabtanon, kindness, humility, gentleness, and patience. Now, that's in Colossians 3:12. Diha sa Colossians 3:13, nagaingon kini, bearing with one another and forgiving each other, whoever has a complaint. Now, kining forgiving din kini bang Colossians 3:13. Ang forgiving din sa Grigong pulong is aphiemi. Aphiemi. Meaning forgiving each other. O forgiven, kining pulong nga forgiven, as compared to forgiving. Ang forgiven is karitsumai. Okay? Ang umaligon, ang forgiving each other, that's aphiemi. Ang forgiven is karitsumai. Now, ato sa Isaiah 43:25. Even I, am the one who wipes out your transgressions for my own sake. Okay? Now, our Lord ask you, believer, mangutan na ang Ginoo kanimo. Do you love me? Yung sa may mong tubag. Yes, Lord. You know I love you. Now, we love Him because He first loved us.
bersikulo niya na. Diha sa Exodus, Kapitulo 20, versikulo 6, but showing loving kindness to thousands, to those who love me and keep my commandments. Namo kini keep my commandments. This is God's open secret for believers to use in life. Okay? Open secret. 2 Chronicles 7:14. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Now, kining pulong diha nga humble, that's humility. Ang noun ini is humility. Pagpak mapaubsanon. Kung ikaw mapaubsanon, unsa man, matudluan kayo or teachable, ta? Kaya ang mga arrogant, dili gina sila matudluan. They cannot be. They are the types of people that cannot be taught. Meaning they are unteachable. So, kining seek my face, okay? Ato lang explain mo kining maong bersikulo. Kining seek my face. Both pasabot niya na, be positive to doctrine. Okay? And then, turn from their wicked ways. Minsan, both pasabot. That's rebound. Ang imong pag-unsa. Sugid sa imong mga sala. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Now, taliwa sa mga daghang mga suliran, mga gumunhap, mga pagsulay, pagpiit, tribulations in life. Atong pangutanon itong kaugalingon. Let us ask ourselves, how is my spiritual life? Or, what is the status of my spiritual life? Kaya maura ba ka na ang main issue in life? So, regardless of circumstances, we should know our personal sense of destiny. Ano itong gitunan kining maong personal sense of, in fact, this is part of God's part ni sa God's 10 problem-solving devices. See? Nga ato maning gitunan, kini, bahin kini, is part of the doctrine that we are taking up. The cross before the crown. You see? Cross. Mga problema, mga gumunhap, mga pagpiit, pagduot, mga pagsulay, kining tanan. You consider this as your cross. Right? Nga, magsigi kita, sibog ng tusunahan, inay nga mo atras, kanina uban nga, marabang mo surrender, meaning, threw in the towel, dili angay na sa ka magtotoo. God does not want any believer to throw in his towel, meaning, mo surrender siya, dili. This is no time to surrender. Karon na ang panahon na kita binarugay. Baruganay na rong panahon na, oy. Ingon lang yung kinabuhay ng Kristohanon. Nila. It's not a joke. God is dead serious to His Word. Na kung ikaw nahiluna sa grasya o ikaw nagapagdayon, nagmalahutayon, nagmasigihon, nagmakugihon, nagmasubayon. Yung tanan nga mga adjectives na itong igamit din
mo na ang buot sa Dios nga imong masinati ingon nga Kristohanon. Kay kini nga itong kinabuhi, ibaw naman yun niya, nabisag mga di magtutuon, ibaw niya na nga, lumalabay lang taning kalibutan na. Life is too short. Okay? O, mag-aagi kita nini. Ani nga itong kinabuhi, subay sa plano sa Diyos. Kung na ay mga pagpiit na mga kasakitan, maron, part na sa plano sa Diyos. Ayaw give up. Pasalamati noon ang Diyos. Salamat Diyos. Nga kini mo ni maghahatag ka na kung kaligon ni noon. Inaiduot ko. You see? O na nga, regardless of circumstances, we should know our personal sense of destiny na karon. Kaya itong personal sense of destiny, yun man. The crown. Ito ay kanahuwat dito luyon nining kinabuhi. Ito ay naghuwat na itong mga purong-purong, mga ganti, mga, ano pa, all of those. Niya mo, sulti na ang Diyos dito sa iyang famous accolade. Well done, good and faithful servant. You have been faithful to tanan. Iyan na nang isulti dito kay ikaw, you deserve to receive the crown. Tiyan mo na. So, we should metabolize Bible doctrine nga itong gitunan adlaw-adlaw. Of course, dili mo kita ang metabolize lagi. It is God the Holy Spirit. Duty ni papel sa Espiritu Santo ang pag-metabolize. Ang atong bahin, igor ta sa pag-unsa. Pagdawat, pagtuo, paghangop, okay? Pagpaubos. Yan. So, ang labing tinuod, yun na, pagtuo ni mo. Faith. Mo na Yahweh. Once nga, ibutang ni mo ang imong pagsalig, pagtuo diha sa pulong sa Diyos nga imong nakatunan, diha ang Espiritu Santo, automatic na siya. Mulihok dayon siya sa iyang papel nga siya ang metabolize, mugaling. I don't know, gyud hangtod karon mo dawat magaling ng punga nga galing. Kaya itong uning, by the way, atong uning itandi nini. Atong pagkaon ba? Kini bang metabolism, process of metabolism. Atong natundaan kini sa mga eskwelahan, high school pa kita, college mata. Kani nga itong metabolism. Pagkaon ka, kanon diha, luto, sagol na sa mga utan, mga isda maron, na ay mga kanang protein, na ay sinugulan ng mga karnis baka baron, karnis baboy, sagol na. Okay. Kaon ta, atong kanon. Of course, di mo ta makatuon na yun, kinahanglan niya atong usapon, no? So, sa diha, nining maong process, review mo lang po ni, ato lang yung ilabas ni mo. Okay, sa maong proseso, sige kag-usap diha. Ang imong kabubuton magsige pog lihok. Samtang ga-usap ka, kay imo namang punit na pinag-isip mong ka ng kutsara o tinidor o imong gihungit sa imong baba. So, ang imong kabubuton mo yung imo ba ng usapon o di? You see? Na ibaw naman ta ang atong kabubuton, doon ay duha ka bahin. Negatibo, positibo. So, ngayon imong kaubuton o di, o yung negative, di ka muusap. Kasi, apan kung musugot ka mo yung usapon. So, sige usap. Umani mo usapa, unsa may sunod nga kanang process nini. Inig usap nimo
Ang imo na pong kabuton mo lihok, mangutana ni mo. Imo ba ng tunlon o de? You see? So, pag ikaw ni mo, ang tunlon. Pag tuon yun ni mo nitong imong gikaon, okay? Gituon ni mo, o asa man nakadong. Adto si imong istomago. O adto na mo, nagiingon na to. Adto galinga. You see? Galingon na itong imong nakaon nga loto, karne, isda, o tanon. Tanan nga ingredient nito, gisagol na dito. O galingon to. Ano sa may purpose niya to? Namutan na sa kurimo. Sa di patawang padayon sunahan. Diha ka ba'y gibuhat? Human mo tunla ka nagtong imong gikaon. Diha ka gibuhat? Galukso-lukso ka ba diha nga aron mo unsa magaling to imong gikaon? Wa. Automatic to pagtuon yun nimo hagbog sa istomago. Unsa? Maon na ng process of metabolism kay kadtong imo nakaon nga sago karne, baboy, baka unsa ang protein o tanon. Di na nimo makita to. Kay unsa man gigaling lagi. Nahiusa og kadto motoy mo dong dito sa imong mga silda sa imong lawas. Okay? Adto ka dong sa imong silda o kana mo'y maghatag og kalig-on, kabaskog, unsa diha sa imong lawas. Mao na ang kanang process of metabolism. So also sa bahin sa doktrina. Ang doktrina, itandi na ito sa pagkaon eh. See? Samtang nagtuon kita nini, nagibutang na diha sa misa. Igo ra ka mo, punit niya na, wag gani kay buhaton. Pagtuo ang Yahweh. See? O imong tuuhan kadto imong nakatunan nga pulong sa Dios, ang Espiritu Santo mo'y mugaling niya na, mohimong tinuod, tataw, tinaw, klaro sa maong doktrina ng imong gitunan. Iya gitong tiwason sa pagpaklaro nimo. Mahimong tinuod gyud sa imong kinabuhi. Nagasabot ka ba? So mao na ang process. Diha mahimo ka ng kusog sa imong kalag. Mao ka na mahimong kalig-on sa imong kalag. Maka-develop na no samot kalig-on ang imong pagtuog, pagsalig sa Dios. O di kay kutob ra diha di mukaon ba dito kanon kasas ganang naay usa ka sibana ato itandi mukaon tag kanon every day tulogan ni ka 3 square meals pamahaw paniudto napay mga snacks panihapon kani mao ni ang sa process nga ligo na itong lawas. Maupod kung bahin na itong espirituhanong kahimtang. Kung saan man pagkaligoon sa itong kanang kalag, kundi ni mo pagkadoon sa pulong sa Diyos, nga mo manikan unon sa kanang maong kalag. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Matthew 4:4, Deuteronomy 8:3, nang saan man na, matuis ba din mo na? Mao na, unsa ka mayong danon sa pulong sa Dios alang sa kalig-on, kabaskog sa atong kinabuhing Kristohanon. The cross before the crown. Di man tutuki ka tong crown nga nagahulat ni mo dito sa eternidad. Well, narapon na ni mo mutuo ka ba niya na o di? It is a matter of choice. Ako lang hindi patindaw diha nimo, ipaklaro diha nimo, pinagi sa paggahom kanato sa Espiritu Santo. What ay mahimo magtuos pulong sa Diyos nga wa ang Espiritu Santo? Useless.
mahog lang na og academic knowledge. Samar sa itong naibaw, andiyas mga eskwelahan. Academic. Why spiritual validity? No spiritual value? Huwag yung kaligunan sa itong spiritual ng pagkinabuhi. Kasabot ka? Mauning nga, unsa kami ng danon yun sa kanang pagpaligon sa itong spiritual ng pagkinabuhi. I've been telling you, I have told you, and I will tell you again, that ang kinabuhing Kristohanon, dili kasagaran nga matang sa pagkinabuhi. You see? Mao na ang kay di man kasagaran. The Christian way of life is a supernatural way of life. Ug tungod kay spiritual man kining paagi sa pagkinabuhi, it requires a supernatural way of execution. See? Nanginahanglan kini o supernatural pod nga paagi sa pagtuman nini. Ano kini atong gibuhat? Ang atong pagpadayon every day sa atong pagtuon sa pagtuon mo ni spiritual o kanang supernatural. Iya mo gud ni sa Dios. Di ni sa tao. Muna, kung ikaw, fellow believer, kung buot ka nga tubo gyud nga magkasinati kag kanang madinaogon, mabungahon, malampuson nga pagkinabuhi din mao kini. Padayon sa atong spiritual momentum every day. Ayo si Piata, sumpay na mo ning atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ug ang kagrabe nini kay wala ko'y undang. Hangtod na kini. Hangtod nga kuhaon ako sa Dios, will die physically or the rapture, whichever comes first. Kay either man ang duha. Rapture, sa pagsakgaw sa sibahan, or kamatayong spirit, kanang physical. See, we have to be ready all the time because God's timing is always perfect. Magampo ta. Amahan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagpadayon, sa imong pagtudlo ka nang sa imong kamaturan. Ningadlaw ba ni kami o Diyos sa among pagbabuha, gilikay kami sa mga kabilingan, dada kami pagbalik dinhi. Aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Salamat niya mong Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kining ministry o Diyos. Aron kami makapadayon gayud sa among pagtuon, pagtubo sa imong balaang pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.